Ingon siya sa John 10 verse 10 na muanhi siya sa pagkawat, paglaglag o pagpatay. Karong gabi huna hisgutan nato ning giingon diha mga igsoon, maluwas ba ang paghikog? Pangutanan ang nasimuntapad, inang maluwas ba ng maghikog? Sige, pangutanan na. Basi kabalo na siya. Luwas na ba na, pastor? Kanang maghikog, pastor? Kabalo mo na ay mga nagtudlo, anak. Ngayon ang uban na dili, oy. Ang uban po may luwas, oy. Kaysa may makapahimulag na to sa grasya sa Diyos. Karong gabihuna dapat naatay kaalang. Karong gabihuna dapat naatay kahibalo aron nga mapanalipdan ta mga igsoon ni ining maong buhat sa yawa. Moadto na ta sa Matthew chapter, ang una na to isgutan mga igsoon, makita sa Matthew chapter 27 verses 3 to 5. Matthew chapter 27 verses 3 to 5. So, ugnaan na ta, kung gihangyo ang tanan nga mubarog ta mga igsuon. Matthew chapter 27, verses 3 to 5. Ningon diha, Bisaya re-are no? Sa pagkakita ni Judas, nga traidor, nga si Jesus ilang patyon, nagmasol siya o giuli niya ang katluan or 30 kasalapi, ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila, nakasala ako o sa akong pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. Sila mitubag kaniya, unsa may among labot, unsa may labot namo ni anak, imo na kanang tulubagon. Verse 5, unya, gipanglabay ni Judas ang salapi dito sa templo og mibiya siya nibiya kanila unya milakaw siya og naghikog. Magampo unata. Lord, i-guide mi karon Ginoo pinaagi sa imong balaang espiritu sa mga pulong nga among madungog karon. Imo aning mga pulonga Ginoo nga manalipod sa among hunahuna. O dili kami madaog sa among emosyon sa umaabot ng mga kapanahunan. Salamat kaayo Lord, nga walay gahom ang yawa Ginoo, nga magapanghilabot sa among kinabuhi o sa among mga minahal. Tungod kay ikaw ang Dios, nagaatiman sa matag usa ka namo. Kining kaalang among madawat karon o Dios, amo ani nga mahinumduman sa mga adlaw o Ginoo nga ang kaaway sulong mag-atake namo. Di mi madaog kay ikaw ang among kalig-on Ginoo. Tanan nga maabot ni ini nga mensahe Lord, malig-on sa tanan nga niya o sa kaigsuunang makauban namo sa social media. Salamat kaayo Lord nga ikaw ang Dios magalig-on pod nila. Mao ni ang among pag-ampo, pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Karong gabi huna atong paningkamutan mga igsoon mga samtan nato og ayo ng pangutana kabahin ning paghikog. Amo ginamutanan nako maluwas ba ang maghikog? Unang-una unsa may rason ngano ang tawo maghikog? Daghan kayo mga igsoon. Daghan kayong rason. Sa Biblia, dunay 3 ka mga paghikog nga na-record sa Bible. O ang pinaka nailhan og ayo si Judas. Kanang nasi mong tapad, inadi ka Judas ha? Sulti iba. Inandi ka si Judas ha? Ang una mga igsoon kinis Judas. Sunod si Haring Saul. Unya ang ikatulo kini si Ahitophel. Og dunay nagkalain-laing rason nganong na naghikog ni sila. Munay ato ang susihon karon aron ta makasabot og ayo. Sa tanaw ka sa social media,
Dagan kayo mga panghitabo karon nga gaunay og pusil sa kaugalingon, naghukot og pisi, unya ni ambak atong sanga, nagunay og dunggap, naglaslas og pulso, naapag yun to'y kuan siya kanang Black American man siguro siya, nga naligo siya gasolina, unya pagkahuman, iyang gidauban ang iyang kaugalingon. Nya mosugot kag sa dili kining magdaob sa kaugalingon, di man kayo mamatay dayon. Because unang degree, second degree, third degree pa man, di man kami og mamatay na dayon ka or kuyapan baka ditso. No? Daghan kayo, napay uban nga kanang naang ibangga ang motor. Lagot kay ba, bangga pa ang patay. Ang kato si Fat Cat, katong sikat siya nga online gaming influencer, iambak siya sa bridge sa China. Ang rason, kay gibulagan sa uyab. Sikat kayo siya, dato kayo. Ayaw ginagbuhata, Pastor Alwin. Unya, na ato'y problema nato last year. Nag-attend na diri sa una, gikasab-an niya ang iyang anak, nisulod ang iyang anak sa CR, giinom ang Sunrox o ang staff nga sabon. Praise God kay na-survive pa, natabang ba? Naluwas pagid siya. Dili na sa una. Daghan kayo, mga igsoon. Ginabalaka sa kuanay, kay dunay mga magtutudlo nga gatudlo sila nga ang taong nidawat ni Kristo inig maghikog siya luwas ra gihapon. Ato nang dapat natay wisdom ana, kay kung wa tay wisdom ana og nagwali ka nga kanang tawo maghikog na nay Kristo maluwas ra, nag-encourage kas mga tawo nga og naamoy problema ayaw na magsalig sa Ginoo panaghikog na mo. Kung magwali ka ana, naay tulo ka bugat nga butang. Nganong moingon ko nga kining taong maghikog walay Ginoo sa kinabuhi. Ug ato tulo ra na siya nga major pero daghan kaya na siya ga nagpamatuod nga kining pagtapos sa kaugalingong kinabuhi unregenerated pa ni. Wa pa na bag-o ang kasing-kasing ani tawhanon pa ni, wala ni na usa may fruit of the Holy Spirit. Naa dito'y kasub-anan nga mo resulta sa pag-ikog, wala. So ang fruit of the Holy Spirit, makita na siya mga igsuon nga naa diri sa tuwa, di nakita yung nagbuot ang Holy Spirit. Ningon na yung Holy Spirit pag-ikog na diha Philip. Dapat makasabutan. Number 1, kini si Judas. Ningon ang Bible nga kini si Judas, ang iyang huna-huna kwarta. And that is why giplano na niya kene kwarta gani. Dangop siya dito sa mga pangulong pare sa mga Hudyo. Nakigsabot siya dito pilay sweldo, pilay ibayad. Kung tug-anan mo nako asa ni Jesus. Nyagi nagsabot na sila doon na siya 30 kasalapi nga madawat. Ingon dayon siya, sige, dihang dapita, ana dapita, sunod ra mo nako. Ayaw ra magpakita dayon. Kanang akong halukan, kanang inigkis nako, mao na si Jesus, dakpa ninyo. So gihatagan sa kwarta, tuod man gidakop si Jesus, o kay nakit-an man niya, nahibaw man siya nga si Jesus way sala unya patyon man gyud si Jesus. Bugat kaayo ang iyang konsensya nga ang tawo mapatay tungod niya nga kining tawhana di angayang patyon, nga dili angayan nga silutan sa kamatayon. So tungod kay bugat kayo ang iyang konsensya, naghuna-huna siya nga ang iyang sala nga nabuhat dili na mapasaylo. Gidaog siya sa iyang konsensya. Bisan pag unsa kang ngilngig ang imong nahimo nga igsuon, wa man gyud kay sala nga mula pa sa pagpasaylo sa Ginoo. Gatuo mo si Judas ra ni betray ni palayo, ni baligya, pati si Pedro.
Si Pedro, na ito nanumpa, promise Lord. Naanak ko siguro to, no? Di yung ko, mabiya ni mo, mamiya na sa tanan. Ingon ang Ginoo, ha? Dili pa mo tugtugaok ang manok, katulog yung kunin mong ilimon. Nibiya sad si Pedro. Even si John Dabilag, gadagan nga pag nagkahubog-hubog, ginaga. Si Santiago, silang tutulog. Dito sa Getsemane, grabe ni mga igsoon. Now, ningon ang Bible, ato ning subayon, no? Ang number 1 is bugad nga konsensya tungod sa sala nga daw wa na kapasayloan. Huna-huna ra man na nimo. Paminawa ra gani ko sa gibuhat ni Judas. Matthew chapter 27 verse 3, sa pagkakita ni Judas na trahidor nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya. Kabalo mo, lahi ning nagbasol o naghinursol. Kani nagbasol na subo ra man kasi mong gibuhat. Pero ang maghinursol ka di na yung tunakaw buhaton. Kabalo kong pasayloon, nagyong ko sa Ginoo. Kabalo kong hatagan, nagyong ko niya gihapon, ang gugma, grasya, kaluyan, magyong ko. Di na ginto na ko buhaton. Na ay nagpaminaw na ako dinhi karon. Sige nagbasol, pero way paghinursol. Then, niingon diha, pagsulti mga igsuon nga. Giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pare o sa mga pangulo sa mga Hudyo. Giuli niya. And then ingon ang 4. Miingon siya kanila, kabalo mo, nganong nabuhat man to ni Judas? Because nagtuo siyang makapalipay niya ang kwarta na bihang dakuang gahong nga mulipay niya. Pero nakita niya sa unahan, no, man ni kalipay. In fact, naghatag mo noon na akong kahasol kagulanan. Ano nabuhat man to nako? So giuli niya ang kwarta. Mula timanin niya sa atong kinabuhi. Imo galing dakpo ng kwarta si Kristo, may imong ipadaplen, wag yung kay kalipay, pareha ni Judas. Nakuha na to? Then ingon niya, nakasala ako sa pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. Arang konsensya, nakasulay ko ano mga igsoon, kanil si Pastor GR, gagmay pa ni sila. Kada po si Pastora Marisa. Inig, na ay pangitaon ng among amahan nga gamit like bunglay, gabas, steel tip, martilyo. Unya, nawala diha, sigurado yun ang bunalan ni tanan. So parang di ko mabunalan mo, ingon na dayon kong si Marisa nagkuha, bisan o wa ko kabalo, ikuha pa niya pala. Latuson niya si Pastor Mars, latuson nag-ayo sa ni Papa, niya, pangitaan, di ni mo kibutang. Pero sa tinuod lang, wag yun ko nakabalog siya ba nagkuha. Ang ako itong gibuhat, pero di ko mapilagbunan. Pati si, kada si GR, mga pastor mo na ito. Lumoy kayo. And hangtod karon ka ng bugat kaya nga akong konsensya nga Lord, ipasaylo na ko nimo. Pero di man ko maparok arong makalimot, Lord. Kabalo ka nang nakinabuhat sa nang labay, unya di mo makalimtan. Torture, no? Puro kang himo. Uy, bisag kapalo na kang ipasaylo kas Ginoo. And mauna ang gibate ni Judas. And then, niingon niya, no? Nakasala ako sa pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. Unsay tubag sa mga kadakuan sa mga pare? Ningon, sila mitubag kaniya unsa may labot namo ni anak imo ra kanang tulubagon. Pastor, ngayon ko ka mangilabot ng mga pare. Oy, paminaw. Mga Hudyo ni nga pare. O ang ilang relihiyon, Judaism. Mga legalistic ni sila. Amen? Kaya wa pa'y Roman Catholic aning panahon na. Naminaw palagi mo diha. Basig na po yung mangilabot, mga mga pare. O, aritas verse 5. Unya, gipanglabay ni Judas ang salapi dito sa templo. Maminaw niya. Wow! Kanang kwarta gikan sa krimen, imong dadon rin templo? Ayaw, ginagbuhata, Exxon. Gipanglabay ni Judas ang salapi dito sa templo. Nahibalo na si Judas.
nga ang pinaka-importante o ang kinatibok ang naghatag sa tanan sa kinabuhi mga igsoon, nakapalipay og ayo, puno sa pagigugma, mao iyang isalikway. Mao ni nga ang kwarta iyang ipanglabay. Nakit-an man niyang wala ni bili. Kabalamot tanan nato karong after ginagukod inigabot sa panahon makayang nga mo dito ibili tanan. Para ni Solomon basaha gud ang Song of Ecclesiastes chapter 2. Di ba naingon si Solomon na sulayan na ko tanan. Warta, babae, nindot balay, tanan. O niya, kung nakita, marar ko kadakop og hangin niya, way pulos. Di ba? Maunang sa ito, nga pag kinabuhiman ni kay sikay ta, maning kamot as trabaho, school na, pero ang imo diyong number one nga kalipay ang Diyos. Amen? Laro pa? Amen? Amen ha? Nga na naman ito siya. Hindi ka mo amen. Gipanglabay ni Judas sa templo, o bibiya kanila, unya nilakaw siya og naghikog. So, number one nga rason nga nung naghikog si Judas, bug-at kayo ang iyang konsensya nga daw naguna-una siya ang iyang sala ang gibuhat wa na kapasaluan, naghikog na lang siya. Para asam niya akong kinabuhi. Nga wala na ang Ginoo na ko, di man po ko malipay aning kwarta, na kaning kwarta mapalit man ang tibuok kalibutan ani. So naghikog siya. Konsensya. Mabot man na time sa imong kinabuhi, hinaot nga ang pulong rong gabi huna manalipod nimo. Manalipod kid nimo. Nilain magstanding ni mga pastor magwali. Ang Ginoo ra ko'y maghukom, di ko moingong di na sila mga langit. Pero timan ini na ay kaalam magihatag ang Ginoo. Ang Biblia, ang mga pulong sa Dios may atong pasultiyon anak mga igsoon. Number 2. Si Samuel, 1 Samuel chapter 31, verses 1 to 5. Ang ikaduha mga igsuon nga tao nga itong hisgutas Biblia nga naghikog, kini si Haring Saul. And si Haring Saul, gi-appoint siya, gihimo siyang hari sa Ginoo. Di sa tuod, mga tao maoy nagpili, kay tao manggoy nangayo, di pa man time nga mahatag si Lord. Kay si Lord, ang unang yung hari nga na siyang kasing-kasing si David man, di man kapaabot ang tao. Gusto naman, tagay, leader. So di man siya kapaabot, gitagaan sa hari. Nakining nga hari, gitagaan o komisyon ni Lord. Gi-komisyon ni Lord, gisugo ni Lord. Sulungan ninyo ang mga Amerikanon, pamatya tanan, mga hayupan, katawhan, pati ang hari nila nga si Agag, patya. Ayaw mo panguhang mga gold, mga sinina, mga hayop, ayaw mo kaibog, kanatanan, laglaga, suluga, pamatya. Nang si Haring Saul mga igsoon, wala niya patya ang hari nga si Agag. Gusto pagkuruto na yung isuroy-suroy, tanawan ni Kusdan kayong hari, o na, pildi na ako, tanawa, muna nag-iro, hiniktan. Ano ko'y bakong pet? Gusto niya ipasigarbong na nasa kadaogan. Number 2, ang mga hayop nga mga patyonon o laglagunon, ilang ipang lain tong mga tambok, lumi, di ba? Pista sa Vicente. Ihaw yan eh. Naman ang na-apel na diha. Birthday nga bang milyon? Kasya. Daghantang maihaw. Nakaroon. Gikompronta sila ni Prophet Samuel, Haring Saul. Naingon siya, uy, may adlaw. Natugman ginako ang isugos Ginoo. Dalawa na ginambo. Unya, kay sawa pa siya niingon nga Samuel, praise God, natuman din ako ang isugos Ginoo. Doon na may baka nga, gaunah naman ang sala, gasyagin na. Kabalo kami sa punsaon ni magpatarong-tarong pag matarong ko. Lamig kang sinutan, pero imong sala, gasyagin. Ang imong binuhatan, klaro kayo. Gasyagin, itong mga kabaw, baaw ng baka, no? Ingon si Samuel, say gituman. Unsa marong nadunggan akong nanagsagit ng mga baka. Nanala mo bakas gira? Kung saan ay gigamit yung pagira, kabayo, baka? Kabayo, manong lang rin mga baka.
Dito na nangita dayon rason kay kamang-o man mo rason dayon si Saul. Ingon dayon siya, ang ako mga katawhan, ang ako mga sundalo, ilang gipanguha na kay ni daog gitas gira. Amo na ihalad sa Ginoo. Gigamit dayon ang Ginoo. Excuse dayon sila. Giingnan siya. Obedient is better than sacrifice. Ang pagsunod sa kabubutos Ginoo mas labaw pa ni kaysa sa mga halad na pinadaghanan kayo. Kana bitang ato nagsimbahan niya maghalad kag tibuok 12 ka hektaryang yuta, maghalad ka og 5 ka milyon. Gapasan ka usa ka kwarta nga karton kay halad mo. Pero kahit ay kag-ulo di ka musuros Ginoo, naunsa man ka? Wala ibilhin imong paghalad. Amen? Wala nagpakamatay ang atong Ginoo sa kwarta, sa bisan unang butang sa kalibutan. Ang gipakamatay, ikaw kay bililhon kayo niya. And that is why pagtalikod ni Samuel, gigunitan siya ni Saul, nag-iisi ang suot ni Samuel, o niingon siya ni Saul, Saul, ang imong ginharian, gigisi, gilangkat, gikan nimo, o ihatag ngadtos gikahimutas Ginoo. Sugot ito mga igsuon, tungos kagahay itong ulo, ang atong mga panalangin, mawala sa ito, aghatag ng subat. Amen? Wow, ni mga asawa, ihatag subat, di po rin nga na. Wala sa dekang, wala nilabot. Na, niabot yun ang time nga si Saul, siya na lang. Wala na'y guidance sa Ginoo, wala na'y giyas ni Samuel. Kaya man siya na magpagiyas Ginoo. Kabalo ka, ang puta Lord, i-guide ko. Na ay Samuel gipadala. Di magagana ang Samuel. So siya na lang yung maghalad, siya na lang. Unya, nadugay ni Damog, nagyod sa tambalan. Ni Damog, nagyod sa espiritista. Unya, kinumatay naman si Samuel atong time ha. Dito na siya nagpakisayod. Unya, giingnan siya, mamatay ka sa gera, lumpagon ka, mapildi ka, ang imong banay, mahurot. Mapildi ka sa mga Pilistiyanon, mapatay ka sa mga Pilistiyanon. Og tuod man mga igsoon, nahitabo gyud nga si Saul nakigiras mga Pilistiyanon apil ang anak si Jonathan. Og mauni karon ang atong basahon. Kay mauni ang ikaduha mga igsoon nga gihisgutan sa Biblia nga kanang dunay naghigom. Ingon diha mga igsoon sa 1 Samuel chapter 31 verse 1. Naapabata, amen? Ingat, verse 1 ta. Nya abot na siya sa verse 5 mga igsoon. Ato lang ni siyang pwede mo na atong subayon tanan pero kay ang atong oras, no? Ingon ang 1 Samuel chapter 31 verses 1 to 5. Ingon diha, niining higayuna nagubat ang mga Pilistiyanon o ang Israel dito sa bukid sa Gilboa o gibuntog sa mga Pilistiyanon ang mga taga-Israel o gipamatay sila o ang uban kanila nanagan. Verse 2, naabsan sila sa mga Pilistiyanon o gipamatay sa mga Pilistiyanon ang mga anak ni Saul nga sila si Jonathan, si Abinadab o si Melchishua. Verse 3, si Saul naapikhan sa pagpanagsangka o naigo siya sa mga pana sa kaaway o grabe ang iyang samad. Fatal ang iyang igo. Verse 4, unya, giingnan ni Saul ang tigdala sa iyang mga hinagiban. Dungga ba ako sa imong espada kay tingali unyag maoy makadunggab kanako kining mga Pilistiyanon. Giingon na diha sa kuan nga uncircumcised or mga uncircumcised. Maoy makapatay sa ako. So patya na lang ko yang gisugo niyang tigdala sa iyang espada. Sa iyang armor bearer. O niya, basin niya kaning Pilistiyanon, may makapatay na ako, nga wala mo to og Diyos, o himuon lamang akong katawanan. Na?
Imagine na naghinapos niya kinabuhi garbo gihapon kayo siya. Di siya gustong maulawan, di ba? Amen? Tanaman O niya, ingon diha, apan, wala mudunggab kaniya ang tigdala sa iyang mga hinagiban tungod sa kahadlok. Busa, gikuha ni Saul ang iyang kaugalingong espada o gidunggab niya ang iyang kaugalingon. Naghikog. Unya, diya, nakadasig pag yun siya siyang nakadasig siya. Kini mga leader, medyo, ako sa inyong buhaton, madasig mo na uman. Walang kita mga ginikanan, amping yung taon ta. Kita na may leader sa kada pamilya. Ingon diya sa verse 5, sa pagtanaw sa tigdala sa iyahang mga hinagiban, nga patay na si Saul, nagunay po siya dunggab. Now listen to this. Kabalo mo kung sa'y rason, nganong naghikog, manin ng mga rason, nganong naghikog si Saul, manamanta ni Judas, no? Naghikog si Haring Saul tungod sa garbo. Muna number 1. Na yung mga taong naghinapos nilang kinabuhi. Garbo ragyapon. Humanagi sorting mamatay ka, pinaagis kamot sa mga Palestiano, pero di yun siya musugot. Kaya maulawan siya. Imagine na, himalat yun na. Amen? In other words, hapit na unta mamatay si Saul. Pero wala niya pabuta ang takna na mamatay siya. Nagtapos siya siyang kaugalingong kinabuhi. Naghikog siya, nagdunggab. Nakadasig pa siya siyang sulugoon na maghikog po. Amen? Ang taas kayo great mga igsuon sa suicide, ang Japan. Because pressure yung kayo sila dito. Pressure kayo. Now, naghikog siya, ginunggab niya yung kaugalingon. Unang-unang rason, garbog yun ni siya. Then, ikaduhang rason, dili siya gusto na mag-anig dakong kaulawan. Kabalo, kamo, wak manggid mo na. Wala'y natago ninyo, oy. Sa akong kinabuhi, dihay dako kaayong pagkahagbong nga nahitabo, og nag-ani ko og consequence. Ang consequence is dako kaayong kaulawan. Amen? Dako kaayong kaulawan. Maghuna-una ka mga ito, maktan na itong bridge itong mamba ko ito. Bulang mo yung itong kuyo ko, bulang mo yung mga buhaya. Namay nga na, nag-suicide siya ba? Ni sulod siya dito, bayad ra o 25 pesos entrance sa zoo. Pagkahuman, dive siya atong naay, dagko kayong buhaya. Nag-suicide yun siya. No? Natural man nga muani gyud tag dagko gyud kayong kaulawan kung naa tay mga pagpakasala. Because ang sala mga igsoon bisag taguan man nimo. Pareha ato. Ay, kamo dia na Samuel gadulong. Kana mga baka adto dito na taguin nya kay agbaka ningon mang nga. Kining sala mga igsoon mo sagit bi ni. Musugid mo kini nga sala. Sa mo naman, musugid ko na. Hindi naman na isugid, maghasol na ang ayaw ni mo. Maghasol na ang ayaw ng so. So, dako kaayong kaulawan. Moto nga, mag-suicide siya, ingon yun siya, basin on niya. Kining walay tuli. Ang circumstances, bito na Ginos Bible. Ang ipasabot, anak, dili hodyo, hintil, Gentiles. O niya ang description sa mga Israelita, pag mayroong Gentiles, wala na tuli, wala gi-circumcise. Because ang pagtuli, covenant man na, pagpakigsaan man na, na ikaw alagad ka sa Diyos. So may mo na, basig ka ng dili, nakalagad sa Diyos, may mong patay na ako. Ikaw na lang patay na ako. Niya ka nga, di ko eh. Siya na nalikuha siyang espada. In other words, gitapos niya iyang kagalingong kinabuhi. Number 3, dali ra kaya tarong human? Nas J siguro. Number 3, ang ikatulo nga nasa listahan sa Bible ng igsoon nga naghikog, kini si Ahithophel. Sa batanan Ahithophel.
So ayaw kalimti na sila, si Judas, si Saul, o si Ahithophel. Kay maunay imong hinumduma sa panahon nga ang yawa musuway og hunghong nimo, mayon ang yawa, tanawa mi kasab-an kag ayo. Diba, luudan maka, pangluod ba nya paghikom. Manang nang yawa. So si Judas, si Ahithophel o si Saul mutambag nimong ayaw buhata na. Ahithophel. 2 Samuel chapter 17 verse 1 and 2. Ato ta 2 Samuel chapter 17 verses 1 and 2. Kini nga time si David mga igsoon giilugan sa iyang gingharian ni Absalom ang iyang anak. Sa ato pa si David karon mitakas gikan sa iyang gingharian, nipalayo siyang anak kay di siya ganahang mapatay niya iyang anak o magkagyera sila. Buot na lang ang amahan nga ihatag niya ang naa niya sa iyang anak basta kay di ra gyud niya mapatay ang anak. Amen? Kabalo ba ka mga igsoon? Nagihatag sa Ginoo diri nato ang tanan bisan ng kinabuhi dito sa cross kay di siya gustong mga matay ta tungod sa atong sala. So, giilog na ni Absalom, consequence man sa sala ni David, katong dual niya nga sala. Katong adultery o murder, multiple murder. So appeal is consequence. Nga niingon ang propeta king tungod sa sala nga imong nabuhat ang espada di mubiya sa imong panimalay. Buot di pasabot. Nabisan ang iyang kabalingong membros pamilya, mubukod niya, makigubat niya, makigpinatyanan niya. O kana mao si Absalom. Giilog ni Absalom ang gingharian ni David, o si David kuyog ang iyang banggiitan kaayong mga sundalo, mipalayo sila, mipanaw sila, milikay sila. Gani si Absalom, giilog pod ang mga asawa sa iyahang amahan nga si David. Paminaw. So, si Absalom, naa na siya kaugalingon, iyahan na ang trono, o may mga kaugalingon na po siyang mga spokesperson, mga legal advisors, mga pangulo sa mga kasundaluan. Verse 1, ingon. 2 Samuel 17 verse 1, unya miingon si Ahithophel kang Absalom. Kini si Ahithophel, o sanay sa dako-dako na. Papilia ako 12,000 katawo, o mulakaw ako, karong gabi aron pagbukod kang David. Tagaay ko mga elite, scout, ranger, marine, sa papili ako kay bukdo na ko ito imong amahan. Anong masulo na gini mo na yung harian? Patyo na ko itong imong amahan. Tanan niyang tuwan ang uyog niya, patyo na ko muna, papili ako. Ingon ang verse 2, atakihon ko siya samtang na gikapuyan o nawadan na o kusog o kaisog. Lisamon ko siya o mangagyaw gayod ang tanan niya kauban. Ang hari ray akong patyon. Muna gingon ni Absalom. I mean ni Ahithophel. Kisa yung gingnan si Absalom na mao ang hari karon nga nangagaw og trono sa iyang amahan. Patyon ako, tagay kong dosimel kasundalo, gok doon ako na paminaw ha? Ningon ang verse 3, lamay kayo ning plano ni Ahithophel. Kay kung ikaw si Absalom, makaingon yung grabe gani siya. Ang kaayuhan ng Diyod na ko, ingon na hari mo iyahang panlantaw. Mo iyang imo. No, tanawa ha? Verse 3, ang pandadon kung anhi kanimo ang tanan mga tao sama sa babaeng kasnunon nga nagpaingon sa balay sa iyang pamanunon. Gusto ka nga mupatay o usa lamang katawo apan ayaw pasipati ang ubang mga tao. O ang tambag ni Ahithophel nakapalipay kang Absalom o sa tanang kadagkuan sa Israel. Wow! Doon talaga tambag. Kabalo mo mga iso na itambag parang nindot, lamit. Pero pagbantay ko kay kana nga tambag mo tuok na nimo sa unahan. Ami kayo. Di ko siya, Absalom, di ba gusto man nimong masulo na gyud ang gingharian? Unya, unsaon man ana nga nabahin pa man mga tawo kay doon na pa may mga tawo nga nagila nga ang imong amahan nga si David mo'y hari. Wala ko ako tagay kog Lucibel kasundalo kay patyo na ako ang hari. Ano nga pinon man atong patay ang uban? Ato na silang dadon, magpailalom sila sa imong
pagkahari. Si David ray atong patyon, nalipay si Absalom, ang anak ni David. Now listen to this. Ingon ang verse 5. Unya miingon si Absalom, paanhi ang usab si Husay, si Arkihanon, ang Arkihanon, o pamation ta kung unsay iyang ikasulti. Sa pag-abot ni Husay, paminaw mo ha? Paminaw sa Diyos. Tagay lang ni panahon. Mga tulog lagi taron. Giingnan siya ni Absalom, mao kini ang tambag ni Ahitophel. Tumanon ba namo ang iyang tambag? Kundili, unsa may imong isulti. Now, tanawa, kini si Husay, kabalo ni siya, nakaila ni siya, kinsa si David, o unsa ang mga sundalo ni David. Kato mga sundalo ni uban ni David, kaila ni si Husay. Now, niingon si Husay pagsulti, giingnan ni Husay si Absalom, dili maayo ang tambag ni Ahitophel. See? Nakapalipay niya itong nga tambag, pero dili di ay maayo. Nga naman, unsay rason na dili maayo, niingon sa verse 8, nasayod ka nga ang imong amahan o ang iyang mga tao lig-on kayo o naglagot sila sama sa usa ka uso nga gikuhaan sa iyang mga itoy didto sa uma. Gawas paniana ang imong amahan batid kaayo sa gubat o dili gayud siya magpakagabi tipon sa mga tao. Amen? Sulaya o maminaw ka, musulong ka, nalimot ka, nga ang imong amahan makiglangoy o buaya, nalimot ka ang imong amahan mo patay o leon, nalimot ka ang imong amahan mo sulong o gira, 10,000 mapatay niya, bisag mag-inusara siya, nalimot ka? Ang kauban niya nga mga sundalo, mura og leon, murag uso nga giagawag tukoy kung mga suko. Himo nang, hoy, naminaw pa mo? And then, ingon ang verse 9, tingali bisan karon nagtago siya sa usa ka laog o sa laing bang dapit o kung ang unang pag-atake may pipila nga mga matay sa katawhan, ang makadungog ni ini moingon daghan ang nangamatay sa mga tao ni Absalom. Unya bisan pagani ang tawong isog nga sama sa leon, abuton og kahadlok og dakong kahadlok kay nasayod ang tibuok Israel nga ang imong amahan tawong gamhanan og hanas sa gubat og isog usab ang iyang mga tao. May nalanggani kay naay nakatambag. Usahay ka ng una natong nadungog. Wah, hindutan na ni. Unya, naay ni tambag ni. Tambag nga. Kinaman ni, mauman ni ganahan ako. Mauman ni. Nakadit na. Disgrasya, mata na. Amen? Diya pailain mga igsong sisunod na hitabo. Verse 11. Ang tambag ko mao nga hiusahon mo ang tanang Israelita gikan sa Dan ngadto sa Berseba o ikaw mismo maoy mangulo kanila sa pag-atake kang David. Muna yung tambag. Ayaw tuon ni Ahitophel. Kana si Ahitophel isugla na kamao. Na mga tao mga igsuon na kamao kayo sa bakba. Tama? Sa iyo na kaya nga. Pero wala na ay kasi natian. Para niya ito, ako'y patay. Ako. Yan wala siya kabalo. Nga ang iyahang giingon, nga iyang patyonon. Mudagan magbukod o kabayo. Makiglangoy siya. Grabe na iyang patyonon. Verse 12, niiling paagiha, masangkap nato siya, masakpan nato siya, bisag hain siya magtago, o muhasmag kita kaniya, sama sa yamog nga muhulog sa yuta, o walay mahibilin sa tanan niyang mga tao. So, gusto niya ang sanib puwersa. Daladala ra ka dito, pila to dal o ni Absalom, o ni Ahitophel, 12,000. Ang 10,000 na si David mo patay. Kaya nga naman, gikantahan man ni si David. Si Saul nakapatay sa 1,000.
Samtang si David nakapatay po na po kalibo. Di ba, gikantahan niya siya? Mo ganyan ang hinungdan, nagikontrahan niya sa David. O niya, ingon ang verse 13. Kung mutamo siya sunod sa usa ka syudad, ang tibuok Israel magdalag mga pisi o unya ato kining guyuron. Ano? Ang tibuok Israel magdalag mga pisi o unya ato kining guyuron ngadto sa walog hangtod nga wala nay mahibilin niini bisag usa ka bato. Ha? Bisag syudad yang basta kay sa anay puwersa kung silang musukol. Ang verse 14, tanaw ang verse 14. Unsa kanina dihas verse 14 niya? Amen. Ingon diri verse 14 pareho ron data. Miingon si Absalom o ang tanang mga tawo sa Israel, mas maayo ang tambag ni Husay kaysa sa tambag ni Ahitophel. O niya mao'y pagbuot sa Ginoo nga makawang ang tambag ni Ahitophel aron mahiagom si Absalom sa kadako. So, doon ay duha ka magtatambag mga igsoon, maminaw ta kay dunaro pag tayo duha ka buok paminawon o niyang usara magyatong sundo na ni. Sa kalibutan nagtawag ang Ginoo o niya nagtawag pud ang kalibutan. Amen. Nagtawag ang imong espiritual, nagtawag pud ang imong unod. Nya kadim na pwede imong dunganon og sunod. Na mangyoy usa ana ang imong sundon mga igsoon. Naminaw pa ba ta? Ayaw sa disturbuhan mong tapad kaya makapaminaw. Ingon siya. Now, so, ang kahusay, ano to? Ang kahusay, maoy gisunod. Kini si Husay mga igsoon nga magtatambag, maoy gisunod ni Absalom. Ang ka-Ahitophel, wala masunod. Tanawa ra gining verse 23. Verse 23 mga igsoon. Ingon diha. Sa pagkakita ni Ahitophel nga wala tumana ang iyang tambag, gimonturahan niya ang iyang asno o mipauli siya sa iyang syudad o niya gihusay niya ang padagan sa iyang panimalay o naghikog siya. O niya gilubog siya sa lubnganan sa iyang amahan. Okay, anhitang Ahitophel. Dunay pipila ka mga butang dinhi nga atong masayran nganong naghikog si Ahitophel. Number 1. Dunay mga tawo nga kung dili masunod ang ilang gusto maghikog. Gusto ug unsa ilang gusto dili matuman. Unya Kristohanon ka nganong inganam ka ginayang? Nga kung sa imong gusto, maugyot niya, what if dili yun ang mga gusto sa Ginoo? Amen? Kusog na kayo tang rason-rason, approve na gyud ta anang divorce. Ngano ni approve man ka sa divorce? Kaya arong mamili ka, bisag di ka bubutos Ginoo, kaya arong di mo kabubutos Ginoo, maglalis-lalis mo, magpilatianay mo, di magbulag, mag-divorce. Pero kung sa sinugdanan palang daan, kapalo ka nga kana mo na ang gihatag sa Ginoo na ay divorce. Pero kaya di mo sunod pa kasi mong gusto. O di matuman. Kita mga anak, no? Na ay panahon nga malakaw ta nga di ta mananghin. Unang rason, kay dili ta sugdan. O ikaduha, atong gusto maoy atong ipatuman. Correct? Correct? Amen? Kung dili ra na sa inyong balay, pati mi dire, magkaguliyang mi. Paano mamong naglakaw, mamong waman mo ni? Pati itong birthday, happy ko tumabitin. Magyaw-yaw dito ko dihas nagawas. Sama taong ibiyaan ng balong may tao ni kaya na ito, di na-booking ko ninyo. Kaya rin man mo sa sulod ato tanan. Ay, magaling nakita ko, nag-flashlight dito. Giingon og cellphone. Hapit mo ay makayabo. So, dili mas dala. Wala na sunod ang iyang gusto. Naghikog siya. Amen? What if lahi ang gustos Ginoo?
Unya, ang imong gusto na pakyas, naghikog ka. Muingon ang Bible, nga luwas ra ka, kaya may dawat ka ni Kristo. Unya, mas mulawong patanaw. Wala ko naghukom din because bugat sad kaayo na siya nga teaching. That is why di ko maghukom o asa sila na padulong ang Dios ay maghukom. Pero ako nag-encourage ko nga kung naa patay kinabuhi, naay kantang nag-ingon, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog. Nakasala ka, napa magkay kinabuhi, napa may kusog. Padayon! Naibalatian, napa magkay kinabuhi, napa may kusog. Padayon! Wala natuman yung gusto. Naghikog siya. Kabalo ka? Maglagot yung ka o kaayo sa imong ginikanan o sa imong leader kung babagan ka. Kaya dili ka gustong matuman yung mong gusto. Pero kabalo ba ka? What if, sige, ipatuman ng imong gusto pag abot sa panahon na mas dako hinuon kayong problema na. Because ang imong huna-huna, ang doktor nga mo tangtang sa suso sa cancer, dautan yun nga doktor, kaya nga nung tangtangon ang suso na ko. Imong huna-huna, na ano mo nga doktor, wa man siya, yawan mo nga doktor, manamputlan man kong tiil. Kundi ka putlag tiil, ang diabetes, ang pagkalata sa imong unod, musaka sa imong hangtod, maabot tibok lawas, suputlon. Kung dili tangtango na nga breast, nga nadya ang cancer, muabot na sa utok, sa tanan, parte, so tangtangon siya. Kung makita lang unta nimo unsay kaayuhan nganong putlon sa Ginoo, nganong proningan sa Ginoo, nganong tangtangon sa Ginoo, dili nimo siya inom nganong gingani man ko nimo. See? Ingon ko, nagahila ko ani nga nag-ampo sa time sa prayer sa mga papa kay dili ko gusto unta gyud nga naa koy sakop ng mga batan-on nga sayang, kaya naiigasto na ay yung mababagan. Gahilang ko, Lord, lain ang po na nga kuan. Kaya okay pa na ron, i-post sa Facebook, kaya nabi, adrestiyan pa. Yung pagtanaw sa ultrasound, wow, ano? Ini gawas, anak. Kaya, butang as daplay, ihukos bangko. Hindi na makapatulugon, anak. Pastor, professional naman may model lang, relasyon, go! So din, nagbabag mo. Pero timan ini ang pinakakusgang tao sa Biblia, si Samson. Nahagbong. Si David, nahagbong. Amen? At tugsi mo. Natin nagpusan na, no? Makita na ba? At tugsi mo, kay naay Planet Seekers. Kuyo ka kuya. Ano sa'y kantas Planet Seekers? Pag human, check in. Ako sa mga prayer meeting mo, sro? Kamar doon? Gutuo mo na ay ligon na tao. Sabi niyo mo ito? Mag-prayer meeting mo. Fasting tanong love. Or love, dua karong na itong abangan love. Maring tata dua karong. Ato kas pikas lang. Or ato kas pikas hotel. Are ko sa, ato ka Mandawi, are ko lapo-lapo nga hotel. Ano dito kasala. Or love, nabiyaan mo tag usang jet, gabiin ang mga langoy ng tablong Cebu. Imposible kayo. Bisan pag nakapasting sa 100 days, ikaw po 1,000 years. Grabe na po na mga exaggerate, no? Kasala, napuntaan na. Palabaw mo na, ino ng Bible. So, nakapasting pa ka. Kamoran ha? Sama, magtinanaway? Close your eyes. Ino na rin mo siya? Ayaw kong tanawa. Pag-abot sa panahon, mana? Isold ka ay.
Sige kog subay, sige kog dasig. Lisod pa jud kaayo mga igsoon. Kinalisodan gid na kaayo. Hindi na gani katarong mo pangalagad sa Ginoo tungod kay need namang manakop og kwarta kay nanay buhion. Amen? Inya ini gawas na pastor, ididikit, humagdidikit, di na po makita. Ano sa dayo mo? Ayan. Inya ni ara. Ug mabali gani ko diri ikaw akong target. Kawa ko kabalog nag-unsa ka. Kanang bangko nimo mo'y akong giwalihan. Kuminyo mo ba nang usa mo? So, hadlok na, di na gusto na, may bawaan sa church, may bawaan ni Papa, may bawaan ni Mama, may bawaan na. Maghikog na lang. Inya na siguro na po ka, luwas to, kaya na Ginoo. What? Luwas kaya na Ginoo. Sunod mga igsoon. Rason nga kanang maghikot kining balatian. Ugay na kung antos ani parang matapos na ni kutloon ang kinabuhi. Sunod, napasakitan. Pag uli nimo, nakita nimo imong bana nga naay lain nga gihapuhag. Manok ba? Manok. Or nakabasa ka sa chat. Or nakakita ka sa video. Kanang gipramisa na gyud ka nga ikaw gyud akong pakaslan. Yang pag-abot sa panahon nakita nimo siyang gagako sa uban. Nasakitan, naghikog. Sunod. Wanay paglaom. Kabalo mo kung saan wanay paglaom? Wala na'y paglaom. Mahusay na to na, masabot na to na nga doon na siya temporaryong problema gihatagan o sulbad na walay katapusang problema na hinuon. Amen? Siya naghatag og sulbad sa temporaryo nga problema. Unsa kanito ni siya? Wa nay paglaom. Nga una-una niya, wa nay laing ugma nga moabot, wa nay laing kalipayon nga moabot, wa nay laing taong moabot sa akong kinabuhi, wa nay rason mabuhi. Asa mo si Jimar? Adi! Yung pagkita nito na ang ha? What if lang? Di gyud ito Gus Ginoo kay naa pa day mas labaw. Nung sa de ka. Amen. Sama mga isuon na sila yung mga pastor na sila. Dili ra na ko i-mention ang name kay basin og nagtan-aw pud sila na kihaan tag libel. Anang gabiin ang nimo namughaay ng kahoy na ana ang mga ihawon. Pero tungod kay wala kayo inanabang na pressure og ayo ang laki kay siya pay mo ihaw, siya mamugha. Wala kay manabang. Niabot na ng regalo advance anang gabihon na. Wa gyud nabuntagi mga igsoon gabulag sila. Pati ra bagid ang congressman Ninong kay puro gusto lang mga pastor. Unya wala ra pang abti og tuig nangaminyo sila lain-lain ilang mga naminyoan. See? Napa. Ug dili ko masayo, pinakaubos anak kay mao nay ako nga na dungog. 11 years to 13 years silang nagtigom. Kay mag-uyab lagi sila. Pastor sad ni sila. And maybe nagtanaw ni sila, kaila man kaayo ni sila nako kay sila may nagwali sa ako. Tigom sila.
But pag abot sa panahon, gibahin nila ilang savings. Kay magminyo na ang usa sa lain. Siya po, magminyo ng lain. Puro na may mga anak. And that is why karon pa ng daan, pag huna-huna na daan, nga always good na. Kaya ang Ginoo manasayod sa rason, ang Ginoo sa'y magbuot. Kaya nakabalo ang Diyos nga kung ikaw magbuot-buot, na atay gitawag o God's will. Mga sige na yung pakanta, God's will. God's will. So, di good will. God's will, God's will. Yeah. Sige na yung kanta-kanta, kikilig. Di ko akalain ang lalagyan ngayon. Mura manig bagyong Odette na signal number 4. Asahay, tungod kay ang imong mata nakafocus lang, nindot yun kayo. Yan si Lord kasigig sit-sit, dara na. Mag-uol ka, kuhaon ni Lord, proningon ni Lord. Di ba ningon na sa John 15 nga proningon? Arong mas munindot? Amen? O wala, giproning ni Lord milyon. Yung kakakitaan na. Kalma rin. Amen? Ulang sata. Pastor, pang-experience naman what if mahinay kan? Ayaw na ini kapos mo doon. Grabe na kung baga, Pastor. Ganun po. Kay naalagi God's will at to magkas permissive will. Kabalo mo sa ng permissive will, gitugutan na lang. Namugos man. Dayon mo ingon na dayon ka, approve ko sa divorce. Kaya gidawdaw na ko kayo sa kong bana. Pabiktim kayo, bisag siya ng mga hapak o hanger. Wag ka na, di ba? Minaw pala mo? Sa makahuwat lang. Sa makapaambot lang. So, walay paglaong. Sunod. Kini. Mabaw ra kayo yun nga rason. Ako rin sulti ka ganyan. Nakasab-an. Sige, sabatan na. Nakasab-an. Nakasab-an ra. Nag-inom og staff na sabon. Ga-inom og sundrox. Gahupot og liston. Naghikog sa sibuyas. Kasab-an lang. Nigamay lang ang grado. Sa pinain. Wala na apel sa top 10. Amen? Nahibalo ba mo mga igsoon na si Rere top 2 siya? Apel siya top 2? Pastor Stephen? Second honor noon sa demo. Doon sila nag-graduate. Ay, mga inguna na, na-depress na kagtaman. What if nag-99.9 murag safeguard mong grado? Pero waka nag-uswag sa kinabuhi. Natapos na po ang kinabuhi, kanunay ng kalisdanan. Ugon sa doon, relax lang kasi Lord, magbuot. Buot-buot, ganito sa itong kagalingon. Kabalo mo, gachat-chat mi ni Sir Herje, ako siyang giingnan, Sir, ang Ginoo ray magbuot na ako. O, kaya nga siya, Pastor, anong ba? Maka-visit ng bukaare? Indot kayo? Ang Ginoo magbuot, o kuhaon ko niya din, kay pabalikon, agto na po ko dito mag-ministry, sunod na ko. Bisa paggunitan ko ninyo. Ayaw, Pastor, ang Ginoo ang siya magbuot. O mayroon pa si Lord na anak na kamamatay. Sugot. Bisan pag ang emosyon na to kay sige na, o sa'yo, mag-isyon ka na magwalit ang anod ta sa itong emosyon, sige, kasuko mong biray.
Kamang! Inferno ba ng mga... Emosyon. Di amamina po emosyonal. Turat, tula. Ang gawali po emosyonal. Wa na espiritual lang niyo, maulit tag sayo. Kasabaan lang mga igsuon. O niya, may nga na dayon, naaman to'y nagwali, nga maluwas ra basta ni dawat na ni Jesus. Ikasabaan ko, nagkuha ng extension. Ukot sa ulo. Timan ini. Gusto kang mawala imong kasakit? Unya mulangoy kas impyernong walay katapusang kalayo na hinuon? Unya kanang moingong mga luwas ng managhiko. Timbang-timbangan ninyo og ayo. Kadi sad ko moingong nga impyerno sila. Timbangan lang ninyo giunsa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Dunay tulo ka rason mga igsuon. Dunay tulo ka sugo nga kanang moingon tag kining paghikob dili gini kabubutos Ginoo. Una, Exodus 20 verse 13. Ayaw pagpatay. Ayaw pagpatay. Di ka pwede mong patay. Karon, naghikog ka, kinsa may mong ipatay? Imong kaugalingon. Sunod. Salig sa Diyos. Philippians 4:13. Inig abot sa bugat kay pagsulay problema, mga kasakit sa kinabuhi, kaulawan. Nag-ingon ang Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength or who strengthen me. Sa Bisaya, kaya na ko sa pagsagubang bisag unsas kinabuhi. Pinaagi ka Kristo maon naghatag na kong kusog. Amen? Karon, nagpakamatay ka, tungod anang problema, tungod anang abalatian, tungod anang kaulawon, tungod anang agarbo, tungod kay gikasaban ka, tungod kay... Do you think nagsalig pa ka ni Kristo? Ngano naluwas man ta? Kay nisalig ta ni Kristo, nituotan niya. How come nga nangingon kang nagsalig kang imo magaling ipatay imong kaugalingon? Kay naa kay problema nga ang Ginoo makasulbad man unta anang problema ha? So, kay wa man ka nagsalig sa Ginoo nga makasulbad siya, naghimo kag usin tawag ana? Permanent solution sa temporary nga problem. Wa na kay pagsalig sa Ginoo. O niya may unta luwas? Na ang naluwas mituo, midawat man, misalig man ni Kristo. Nagsalig di ka na nagpadaog maganikas problema. Number 3. Kabubuton sa Dios maoy matuman. Matthew 6 verse 10. Matthew 6 verse 10. So, na yung mga taong sige rin tawag pangadji, pero wa kabalong asa na sa Bible. Nanas Matthew 6, amahana mo, maanaakas mga langit, pagkadaigo ng imong ngalan, di ba? Nanas Matthew 6. Amen? Na may ngalan ka, sige, yaw-yaw, kapangadji ng baba, pero kapangusik, kus bata, nagsigig labang-labang. Amahana mo, ingana, no? Memorize na asa sa... Memorize na ito ang pangadji, pero wala nyo kakabalong asa na sa Bible. Nas Mateo 6 na siya. Ingon diha, maghari ka. Paliw, ako basahon is Bisaya niya, pangitain ko, English na. Maghari ka kanamo o tumanon ang imong pagbuot. Tumanon ang iyang pagbuot. Dinhi sa yuta sa mga gituman kinidito sa langit. Gikanta pa ni nato, pinabawag-bawag, Thy kingdom come, Thy will be done. Gayaw-yaw, ragwa ka kasabot. Ang kabubuton man ka sa Diyos matuman, sa ato pa, kay siya naghatag sa kinabuhi, siya po'y nagbuot.
Kung kanus ako to, nganong ikaw man maoy ni tapos, nganong naghikog man ka, tungod kay ikaw mo'y nagpakadiyos sa imong kaugalingon. Ikaw na'y nagbuot dili ang Diyos. Ikaw na'y hari. Ikaw na'y Ginoo. Mo nang ikaw mao'y nitapos imong kinabuhi. Muingon na pug ka nga luwas. Nawa na gani nagbuot ang Ginoo. Unsa may kabubuton sa Ginoo? Dawaton nato si Kristo. Nya unsa may ilhanan nga si Kristo gidawat sa tawo? Naghari na si Kristo diha niya. O kung si Kristo ang hari, moingon dahil siya paghikog doon. Na ba tayo nakatunan mga igsoon? Nasuntan ba nato ni Ugayo? Ni ang pailai. Kanang nasa imong tapad, ing nang hapit na, lahutay lang. Lahutay. Kini maoy pinaka kinahanglan natong makatunan ang prinsipyo ani kaalam gihatag sino. Sa Matthew 24, gahisgot si Lord og eschatology. End times, the events of the end times. Muna eschatology. Unya ang giingon dito sa eschatology, mahitabo nga dunay linog, kagutom, mga gubat sa naglain-laing dapit nya kanang magbinudhiay, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. But listen to this. Ingon ang Matthew 24:13. Apan ang mulahutay maluwas. So, tanawa ha, niunsa man si Lord. Nganong ningon man siyang mulahutay maluwas? Kay ang katawan mo gidagko kayong kasakitan. Muna ngayong gina si Jeremias, ikaw Jeremias, backslide ka. Naguol ka karon, nakigukod ka tawo, nakiglumba ka tawo, unsa pakahag makigukod na kagkabayo, ang iyang ipasabot nga ikaw Jeremias, naguol ka og ayo, nang luod ka nako, kay nakakita kas mga Israelita nga wala tagaig hustisya ang iyang isig ka Israelita, unsa pakaha kung ang taga Babylonia na mo musulong magkabayo mo na iyang ipasabot. Nganingon siya kung naluya ka sa tao, unsa pakaha inig bakigdagan na kaglumba sa kabayo. Amen? Kung naluya ka, kung nauga ka, kung gikapoy ka sa pagpangalagad, kung mabackslide ka kay si sister, si brother, si pastor, unsa pa ka, kung dili na magtotoo, mahukom nimo. Kung karon mo luya-luya ka sa pagpangalagad kay naatay balatian, unsa pa ka, kung mag-survival na ta kay wanay makaon kay nagulan na og nuclear. Tanawag niyo sa, but he who stands firm to the end will be saved. Ni stand firm to the end? Na naghikog? Nilahutay ba? Wala nilahutay sa kinabuhi. Amen? Yung sa mga igsuon na inviteon ko wali nga naing nga suicide, muingon gyud ko ang Ginoo nang ginakibalog ang sa ni Sharon. Hindi mo ko Ginoo. Unya mag-ampo ko, di na ko mag-ampo sa kalag. Ang Ginoo na may nagplastar o kaso sa ibutang. Mag-ampo na lang ko sa mga buhi, Lord. Wala untay musunod ani. Amen? Unya may nga dahil, hoy, atong interiors mga na naghiko. Diba? May problema ang asa tayo pang lubong, basta kaya importanteng malangit ka. Lahutaya. Unay talisdanan, lahutay. Kung nasakitan ka, lahutay. Kung sa kasimana, di ka katulog, sige lang, manimang ka. Fasting mo pa nagsaway, ganay kaon. Mo, bita nang igam ang kantang pusong bato. Di nang alam dahil sa'yo, ako'y di kain. Di rin darin. Lahutaya. Uy,
ka bulan na, niniwang ka, naslim, ang toxic ni mo ng gawas, ang kolesterol na nga tunaw. And then after 1 month, 1 year na ay nga naman, hi, kisip pa nga. Pwede ba ka na kung ma-invite ka rin po? Naami ka na, na-mute ka. Wala na. Wala man ko'y makuha. Ay, kabalang ka, kuhaon ka na ko. Magbayos na ko. Wala! Nagbayos! And mo dahil sa siya, i-prepare ni Lord ni mo. See? And then nagdayon mo, and then happy kayo ka, gilipay mas Ginoo, nagkaanak ka mo, naghimo mo pamilya na nakapalipay sa Ginoo, then nangapo kag kalit, ni daghan o gayo, and then malipayon kang namatay. Atong ibalik, atong ibulagan ka, naghiko ka. No? O katapusan, mga igsoon na kulugangan ni kaupat, unsa ganito? Mana, gipatay niya iyang kaugalingon, niyawa na siya pagsanig sa Ginoo, o niya, di na ang kabubuton sa Diyos mo'y natuman, kaya siya na nagbuot-buot. Ang ikaupat, gipadaog ni mo ang yawa sa imong kinabuhi. Dili ang Ginoo. Amen? Mulahutan, maluwas. So lahutay ka, imong gipadaog ang Diyos, anak. Imo mang gipatay, imong kaugalingon, naghikog mga. So, ingon ang Juan 10, versikulo 10. O mauni ang pinaka-common nato nga verse. Kasi sige na akong ma-mention ni Wally. The enemy will come to steal. Kuhaon na dayon niya ang imong kalipay, ang imong minahal, ang imong maayong panglawas. The enemy will come to steal. So nawala na diha. Kabalo mo? Kung Kristohanon ka, nakasabot ka nga naay usa nga dili makawat sa imo ha. Ang gisulti na ni Lord ngadto kang Mary. Marta, nabisi ka dayo diha. Si Maria, nakapilian ng dili makawat. Amen? Kabalo ka, the enemy will come to steal. Pero dili niya pwedeng makawat ang hari nga nasulod sa imong kasing-kasing ng mga Ginoong Hesukristo. Wala ka lang. Kaya ang akong hari maghatag labaw pa ng mga wala. Di ba? Amen? Steal, kawat na. Second, to kill. Mauna na. And number 3, destroy. Mauna gusto siyawa. Karon. Kinsa na may nabuot. Kinsa na may imong gisunod. Paingon-ingon na Lord, ikaw mo na akong master, Ginoo. Anong ang yawa may imong gisunod lagi? He will come to steal, to kill, and destroy. Ni cooperate kasi ang plano mo. Bahala na ko'y kalipay. Ikawat na. Steal, kill, and destroy. Naglagon yung ka. Unahan na ito ng laglag eh. Kawatan ka, nga laglagon, nga patyon. Muna yung trabaho? Ang Ginoo nga nagluwas nimo, unsa may iyang giingon, I have come that they may have life and have it to the full. Wow! Di ba, amen? Niyan ako. Aron makaangkon sila kinabuhi. Kinabuhi madagayaon. Naaman na kinabuhi madagayaon, manong kahikot-hukot makasimong liog. Pangandam na lang mo ron. Pangandam tadaan. Prepare mo kasi di kami magdayon, Lord. Simba ko, di mar. Di mar. Kamong ipang-mention ako inyong mga pangalan ay mga goon. Lord, hindi magaling kami magdayon, simba ko. Pangandam na daan, masakitan yun ko. Sayang yun kayo, pero salig yapon ko ni mo, Lord. Pareha ni Habakuk ba? Na may duha ka confession sa Bible? Sa pagtuo? Kinsa man to? Ang mga igalang Daniel. Luwason may dili sa ginawa ng kalayo. Hindi mo si paglain. Si Habakuk po ningon. Magkakaon ko bubunga ng igira o dili. Magsaya, magsimpa ko sa Ginoo, di ba? Muna yung pagtuo. Kaya ang tinuod na pag-alagad, pag-igumag, pag-simpas Ginoo, kana namang time.
nga naakas kagulanan. Nakuha na ito mga John? Nasabta na ito? I have come. Ingon sa ni Andy ako, aron kabatang at kinabuhing madagayahon. So, andamon na nato na unang pag nasakitan yung ko og ayo, I know na ay healing. Bisag, it takes time pa ang healing. Kay taas, biya po ang panahon, ang gipanday niyo yung relasyon niya, gisiyon, bulagon. Takes time, mo take yun og time ang healing. Sabi lang, sugod ra ba? Kay samtang naakas ka sa akin, naapog kay mga nakatunan, mulig-on po imong pagtuo. Di kay mga, anong gingali mo kanimo, Lord? Ikuhali mo siya na ako. Siya nagali naglipay na ako. Sige, drama ang kinabuhin ko. Ang dama na daan. Amen? Naaiwali si Stephen Prado nga niingon siya. Unsa to? Gikan worst mahimong worship. Worst kuno lala mahimong pagsimba. Worst into worship. Kaya nga naman, Lord, na may sakit. Sunod bulan nilala og ayaw ni worst. Lord, pumatay na maghakuhani. Pagkasunod bulan na ayaw ka, Lord, natlayin ko na yung mga alam from worst to worship. So ayaw, patiwakal diha. Wanas atong vocabulary. Ningon diha, dili kita ang musibong. Wata tagay espiritus katalo. Balatian, Lord. Balatian no daw. Katilaw gid ako, Lord. Isog ka. Amen? May problema, Lord. Problema, Lord. Pakit-on ako si Satanas, Lord, na magdayig ko nimo bisag gapasan ko problema, be. Di kay pabibita, dugay na tag pangalagan. Sige, mano dengani ko, mano man. Amen? Nya ang imong silingan di magtotoo mo pa ni Dasig. Idagkot ra na dito simula. Nang kalisod kayo ng kinambuhi. No, pungsoy ni, isuot ni. Di ka madudta na ni bala. Di ka mapangos amin. Namin mga nga ng Kristohanon, nadigyan mo barog sa pulong Ginoo, digyan barugan nila lang pagtuo. Ingon ang Hebrew 12, tayo-gon lagi ta, kay ang di matayo mo ay mabili. What if tayo-gon ni nga church? Ang pagtayog sa Ginoo, ang pastor gitawag sa kinabuhi dayon. Hulawan ay pastor. Nakapay daghang mapuli si Juan ay. Hindi pa mo mga eskwela ba school? Si Divine. Tawgon ta sa Ginoo. Ay ugon ta. Or palayugon ta ba? Paawayon ta. Or mabuak ang church. Or naakbong sa sala ang leader. Kabala mo, pag nagpili-pili kang magwalali, ang imong ipangita, magwalali, dili ang Ginoo. Amen? Nangita ta Ginoo, na wali ron. Basta kay musimba ko ron. O way mo wali ron, mutingdog ko ron, mo testimonig, mo share, o sa kabok verse. Ampo, rin mamauli na ta guys. Prepare ka! Nga naman, need kang malig-on o ay. Mga iso na human mi sa among series sa 1 Timothy, and I believe ang mga papa nagtuod ko nga gidasig o gilig-on sila sa Ginoo. Di basta-basta mga iso. Now, ang lahutay, magpadayon, maluwas. Naglahutay, walang naghikog. Wala. Gipatay niya yung kinabuhi, yung kagalingon. Supak siya, sayaw pagpatay. Salig sa Diyos, wa na siya nasalig. Wa na din ang Ginoong sulbad siya temporaryong problema. Siya'y naghimo o sulbad. Ano sa ito akong gihimo kanya? Ang gisulti kanya, nga sulbad nga
sa temporary nga problema, gitagaan og permanent solusyon. So, wa na nagsalig sa Diyos. And, ikatulo, mga igsuon, di na ang kabubuton sa Diyos. Siya na yung buot, siyang kinabuhit, yung gitapos. Dahil ang ikaupat, gisunod niya ang yawa. Ni cooperate siya, ni uban siya, ni kuyog siya sa plano sa yawa na mao ang pagkawat, paglaglag o pagpatay. Sa katapusan, mga igsuon, ingnon mo na ako. Ayaw balhina ang imong pagsalig. Ayaw balhina ang imong pagtuo o pagsalig. Kanang imong pagsalig, ibutang ras Ginoo, ayaw sa tao, ayaw sa kwarta, ayaw sa butang sa kalibutan. Kay kung naa ka diha sa Ginoo ang imong pagsalig ra gyud, sigurado gyud ka na makalahutay ka. Amen. Liguna man to siya, pastor, ligon lagi. Pero sa balas man ang iyang pagtuo, wa man sa bato na mao si Kristo. Nya pastor, ni dawat man to ni Kristo, asang ebidensyang nagdawat. Unsa day ang idawat? Sigurado kang nakadawat ng tawong na ay gigunita? Karon ining kinabuhian nato mga igsoon, ako ra jud mong dasigon, kinaunsa kita. Mga subok ta, mga guol ta, mag-inawayay ta, makasala ta, mga tanan, may tabo. Ako gyud kang sultian, lahutay lang yun. Lahutay lang. Amen? O kuhaon ko sa Ginoo, o ibton ko, o ibalhin, hinumdumi gini ang mensahe rong gabi mo. Papadayunon ka, o palahutayon yun ka. Amen? Grabing kalisdanan ang maabot. Pero dili ikakumpara ang kalipay nga ikaw ug ako, iya na sa Dios. Tanang kalisdanan mahitabo, di na nimo mapungan. Ayaw na nagiampo nga, Lord, wala untay kalisdanan. Kay mo dagko pa hinuon. Amen. Unsa ang bagyo may mag-adjust nimo? O di ko ani kanas milyon, ari lang ko agis Mindanao. Unya mo gawas na sa balay ni ulan, Lord, ayaw pa ulan na. So ang ulan mo ni-adjust. Lakaw na. Nanghunong ng mga ulan. Ang tanan mahitabo. Season ra na siya. It means temporary lang. Lumalabay lang. Ayaw hatagin eternal na sulbat na mao ang paghikot. Nahibawa na kag sa isulti sa Bible. Nakakatuon ba ta mga igsoon? Magampo ko. Ato i-close ang atong mga mata mga igsoon. Heavenly Father, thank you kayo sa mga pulong na imong gihatag diri kanamo. Intabangi kami nga mahimong hugot kanunay ang among mga bakos, preparado mi kanunay. Sa bisan unsay